Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Marso 7, 2026. Ug dining adlaw nga Sabado, ako nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga bus drivers, sila nga nagabiyahe, nga naka-tune in sa atuang AM sa DXTD ang 657 ug ang FM 100.7. Sila usab nga nag-standby o naghulat sa paglarga sa ilang mga bus diya sa mga nagadaiyang kaning bus terminal. Mayong adlaw, hinaot nga mag-amping sa pagbiyahe, unya hinaot nga mag-ampo gyud before mabiyahe aron nga panalanginan ug ubanan gayud kanunay sa Ginoo. Ako usab nga pagtimbaya di ay sa tanan nato nga mga katekista, sa ato mga lay ministers, sa ato ang mga Knights of the Altars, mga Marian Altar servers, tanan nga mga sakop o tanan nga mga nangalaga diha sa simbahan. Ako usab nga pagtimbaya sa miyembro sa Catholic Charismatic Renewal Movement sa tanan sa tibuok Archdiocese sa Osamis. Sanglit ug mga adlaw nga Domingo, Marso 8, mauman gayud ang ilang ipahigayon nila ang ilang kaning monthly meeting dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ang venue sa ilang meeting dinhi sa amo ang function hall dinhi sa parokya. Busa sa tanang miyembro sa CCRM mayong adlaw ug mag-amping sa inyo nga pagbiyahe padulong dinhi sa amo ang parokya. Ako di usab nga pagtimbaya mga igsuon sa ako ang papa nga si Lito Balindres Pujutan, sa ako ang mga igsuon nga si Sunshine Pujutan Adier, banusab sa ako ang lain pa nga igsuon si Linwell Incabo Pujutan ug si Jinwell Incabo Pujutan. Amo usab nga mga kaparentihan dira sa Barangay Maular sa lungsod sa Aluran. Ug diha usab sa among mga kaparentihan diha sa Barangay Tolon, lungsod sa Rizal, probinsya sa Zamboanga del Norte. Ngigsuon niining adlaw nga Sabado arita sa ato ang ebanghelyo. Nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Imayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon siyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgos siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahawa ako niining dapita ug mapauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya.
Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milangyaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa iyang balay, nakakita ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos og mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili nako angay tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya, dad-a ngari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usap ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya ug kuhaa ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi, nawala siya apan karon hikaplagan na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iyang pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang pagnagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo dinha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linami nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, hunahon na aragod. Sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisan kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon hikaplagan na." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang igsuon ang ato dayong ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 15 unya bersikulo 1-3 unya bersikulo 11 hangtod sa 32. Diin usa ni sa mga kanabitaw narratives or usa sa mga istorya diya sa ato ang Bag-ong Testamento mas kani sa Karaang Testamento nga dili nato makita sa lain nga libro diya sa Biblia. Kani siya peculiar gini siya nga kanibitawng parable diya lang yun sa ebanghelyo ni San Lucas. Kung ato i-compare ang Synoptic Gospels, ang tulo ka buok, ang Matthew, Mark ug Luke, kung ato i-compare wala gyud laing parable of the kaning ato ang gibasa karon sa itong ebanghelyo nga makita nato sa uban. Tungod kay lagi kini siya peculiar siya diha kang San Lucas. Ug kini siya nga ebanghelyo nga igsuon. Nindot di kay ni siya nga pamalandungan no, ilabi na panahon sa Kwaresma. Tungod kay diha sa Kwaresma ato manggod nga gipalawman, gipakadak-an pud nato no o gihatagan og labing kanabitong dako kayo nga importansya. Kini gitawag nato paghinulsol sa atong mga sala, pag-angkon nga kita nakasala, pagpangayog pasaylos gikan sa Dios ug ang pagbalik nato ngadto sa Dios. Umo ko na atong makita diri sa ebanghelyo. Nindot kayo pagka kanabitong ang mga episodes ba, mga panghitabo sa atong ebanghelyo, nindot gyud kaayo tungod kay kini nagpahinumdom kanato. Nga una, ang attitude ay sa atong Ginoo ngadto sa mga makasasala nga mobalik kaniya is usa ka kinaiya nga mo welcome gayud pagbalik. Duol sa Dios ang mga makasala nga maghinulsol ug mobalik kaniya.
Gani sa ebanghelyo, dili gyud magduha-duha ang amahan. Nga ang iyang anak gani nga nakita niya sa layo, gani diri sa atong ebanghelyo, ang pagpauli bitaw sa anak, wala man kakita ang anak sa amahan. Ang unang nakakita sa anak, mao gayud ang amahan. Dili ang anak mao'y nakakita sa amahan. Apan ang amahan, mao'y nakakita sa anak. Ug sa iya ang pagkakita, mingdagan pagid siya. Kaya excitement, the longing to see again. Ingana nga atong Ginoo mga igsuon. Kay duol kayo sa kasing-kasing sa Dios ang mga makasasala nga maghinulsol ug mobalik ngadto kaniya. Karong panahon na, panahon sa Kwaresma, nagpahigayon ta og mga parish confession. Kaghapong adlaw didto gipahigayon sa pagkahapon no sa parokya ni Senyor San Isidro Labrador sa lungsod sa Calamba. Wala ko nakaadto tungod kay napo ko'y nakakumit ko og lain nga schedule dinhi. Og sa uban pa gyud nga mga parokya nga magpahigayon og napahigayon na ang parish confession. Kinibiya siya mga igsoon usa gini siya ka imbitasyon aron ato bitong ma-realize unsa ta ka-espesyal sa kasing-kasing sa Dios, unsa ta kaduol diya sa kasing-kasing sa Dios, kung kita maghinulsol, mangayog pasaylo, ug mobalik ngadto kaniya. Sa dihang kita nakasala, nawala ginato ang tanan. Pero once mobalik ta ngadto sa Dios, mangayog ka pasayloan sa atong mga sala, mangumpisal diya sa sakramento sa kumpisal, mudawat sa sakramento sa kumpisal, unya mobalik ngadto sa Dios, what we have lost sa atong pagpakasala, we will gain back kung kita mubalik sa Dios. Sa ebanghelyo, nawala ang tanan sa katong manghod nga ning layas giwaldas ang kwarta. Apan sa dihang sa dihang ning balik siya sa iyang amahan, gibalik ang tanan. Gisuutan siyang singsing, sapatos, sinina, sa ato pa gibalik ang iya ang pagkadignidad isip usa ka anak. Ug mao nay mahitabo sa sakramento sa kumpisal. Ang naguba nato nga pagkaanak tungod trupod sa atong binuhatan, iuli gihapon sa Dios. Provided nga kita tinuod nga naghinulsol ug ning balik kaniya. Mao na usa ka punto mga igsuon nga atong hinumduman. Nga duol kayo sa kasing-kasing sa Ginoo ang makasasala nga maghinulsol ug mobalik ngadto kaniya. Hinaot nga igsoon nga dili nato nakalimtan. Hinaot gani no sa ato ang pagtulunan sa simbahan no nga gi-encourage ta to confess no to receive no, mangumpisal sa atong mga sala at least once a year. But it would be more beautiful kung ato nang buhaton, walang regular, monthly, or every time kita makasala, nga kita gayud mangayo sa pasaylo, o maghinulsol. Unya, mubalik, ngadto sa Dios. Kay ayaw kanimot, dili nato kalimtan mga igsoon kini Kristo. Ang mga makasasala, nga maghinulsol, ug mubalik sa Dios, duol kayo sa kasing-kasing sa Dios. Gani, gakson sila sa Dios ug i-welcome pagbalik diya sa iyang langit nung ging harian. Hinaot mangigsuon kana ato gyud nga hinumduman kanunay kay nindot gyud kaayo siya nga punto sa pagpamalandong ilabi na niya kadta karon sa panahon sa Kwaresma. Ikaduhang punto mga igsuon nga sa kadaghanan bitaw nga mga punto nga tumakutlo dinhi sa tuwang ebanghelyo kanay yung ang ikaduhang punto mao gid kini nga ang kasugdanan di ay sa atong dili maayong mga panghitabo sa kinabuhi. Kana di ay kung kita magpalayo sa Dios. Again, when we depart from God, unpleasant things will come over. Kung kita magpalayo sa Dios, ang mga dili maayong panghitabo magsugod upang hitabo sa atong kinabuhi. Kana bitaw mga panghitabo nga dili lang nga tayo. Kana kay namang mga dili maayong panghitabo nga
i-test our faith no nga tay-ugon ang atong pagtuo or mas likunon pa ta. Pero at times ato ang mga wrong nga mga decisions naa siya mga consequences. Nya ang atong wrong nga decisions tungod kay ning palayo kita sa Ginoo. And so, consequences nga dili maayo musulod sa atong kinabuhi. Kanang nakaingon ko niini. Remember nga before sa nga nangayo og bahin ang anak nga manghod, hayay man ang lang kinabuhi. Tungod kay uban man sila sa amahan. Unya kung unsa anaa sa amahan, remember nga dato man sila kay naagod sila mga hayop niya kana bitaw daghan sila mga sulugoon. So, meaning to say, dato sila. And ang manghod nga anak, nga uban pa siya, sa panahon nga siya uban pa sa iyang amahan, hayahay kayo ang iyang kinabuhi. Pero sa dihang siya nagsugod og nagpalayo sa amahan, nangayo siyang bahin, unya, kana bitawng ning palayo siyang amahan, giwaldas digto ang tanan, unya sa nahitabo, nahurot ang kwarta, unya sa nahitabo, ana ay kagutom, unya naglawg siya, nang-apply siya as tinglawg sa baboy. Remember nga ang mga Hudiyo, dili ba sila makaog baboy, hate ba nila ang baboy. So grabe gito siya, kanitong na-associate gito siya sa kanang dautan no sa yawa kay nagatiman siya sa baboy, gusto siyang mukaon sa lawg sa baboy pero walay muhatag kaniya. So sa dihang ning palayo siya sa amahan, hinay-hinay nagkaubos ang iyaang level sa kalipay. Hangtod nga diya sa pinakaubos, diya niya na-realize unsa kadakong sayop ang iyaang gibuhat nga siya ning palayo sa iyang amahan. Kung mupalayo kita sa Dios, ang mga panghitabo nga dili maayo sa atong kinabuhi, dili ginato makapahimong lig-on. Hinuon kini makasamot sa atong mga pag-antos hangtod nga kita makarealize nga mubalik na ako sa Dios. Busa mga igsuon, sa unsang paagi man kita ning palayo sa Dios. Well, mga pipila lang kayo nga mga ehemplo nga ato nga makaingon ta sa atong kagalingon nga ning palayo ta sa Dios. Una, kana gyung dili ginato pagsimba. Nga kana bitong mas pilion nato maadtog bulangan, mas pilion nato nga matulog or tungod kay nabisita o nabilarta kay natay gibuhat unya or natay kanang gilaag nga usa ka lugar nya dili na ta makasimba kay mas gipili nato ang gilaag. At first, wala mahitabo sa atong kinabuhi. But remember, nga ang tanan natong mga sayop nga desisyon, mga maot nga binuhatan, nagana siya ay consequences. Nya say ang consequences dili ra ba dayon nato ma-feel, kay dili man asili nga mohalang dayon. Pero kung kita magpalayo sa Dios, bad consequences will come over. Kana, kung dili kita mosimba, kung dili na kita magampo, kung nagpakabuta-bungol kita sa kahimtang diya sa ato ang palibot, it is a sign already na kita, it is an expression, no? A concrete example na kita hinay-hinay tang ning palayo sa Dios. Not magigsoon nga ato kini siya nga kana bitawng paningkamutan nga unta dili kita malayo sa Ginoo. Unta kanunay kita magpabilin diya sa kiliran sa Dios. Aron nga kung makasinati man ganita og mga dili maayong panghitabo sa kinabuhi, then we are not alone. Tungod kay naaman ang atong amahan nga andam mutabang kanato. Pero kung layo ta, kinsa may mutabang nato? Ang yawa dili ra mutabang kay dili man kinaiya sa yawa ang pagtabang. Tabang og pero tabang nga ikaw kanabitawng makahawas ka, makalabang ka diya sa pagsulay, dili na buhaton sa demonyo oy. Kay it is not his nature. Pero kung duol kita sa Ginoo, tabangan gid ta sa atoang amahan. Busa mga igsuon, hinaot nga kita unta mobalik kanunay sa Ginoo. Hinaot unta nga dili kita magpalayo sa Ginoo. Aron nga ang tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi, maayo man or dili, kita gihapon makaingon, praise the Lord. Tungod kay anaa man kita sa kiliran sa Ginoo. Hinaot mga igsuon nga kini atong gipamalandungan, atong paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi.
Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mangigsuon, next time na pod nakita magdungan sa pagpamalandong nining mga ebanghelyo matag adlaw. Nini ato ang amtulumanon ang pagpamalandong sa ebanghelyo. Uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan, kagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping og ki Dios les siempre bendiga.